Good morning. Hallelujah. Thank you, Jesus. So, ani ata karon nga igsuon alang sa pag-ampo sa panalangin sa matag-usa nato mga subscribers in Jesus name. So, una mga igsuon, mangayo ta og pasaylo diha sa atong buhi nga Dios. Kay makakasala gid kita sa tinanawan man, hunahuna man o sinutihan o sa tanan ug atong pasayloon ang tanan nga bisan kinsa naghimo kita nga sama kanila ay kaaway ta nila dapat kita mohatag sa matuod nga gugma diha kanila sama kang Kristo Jesus busa nga pasayloon nato ang tanan in Jesus name. So mga igsoon, hallelujah, thank you Jesus, hallelujah, thank you Jesus. Lord, salamat sa walay katapusan, Ginoo. Nga niya kami karon sa kabuntagon sa balaan nga adlaw, Lord God. Ug ako ang imong sugoon o shepherd, Ginoo, magbalantay sa mga karnero. Ug ako mga ipasaylo, Lord God, kay ako makasala sa minuto man o oras sa akong kinabuhi. Busa, Lord, kasi ako sa imong balaan nga dugo aron ako limpyo mamuatubang di kanimo in Jesus mighty name. Lord God, ako mapasalamat ang daan sa tanan na akong pangayoon karon ng tanan ako mga subscriber, Lord God, in Jesus name, na sila, Lord, makadawat sa tanan panalangin, na ilang gikinahanglan, panalangin sa maing panglawas, panalangin sa taas nga kinabuhi, o panalangin sa tanan, Ginoo, na ilang gikinahanglan sa matag adlaw, Lord, nga anak kanila, ug ingon man, ang panalangin, Ginoo, nga tanan nilang mga bayronon man, unsa man kanang ilang problema, ila kanang madawat, in Jesus name, in Jesus name. Lord, ang kining tanan akong akong gisulti, Ginoo, I declare in Jesus name nga kining tanan madawat pinaagi sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen and amen. Thank you, Jesus. So, ang tanan mga igsuon, dawata ang imong panalangin, Ginoo, sa Ginoo mga igsuon. Dili na to kalimtan mga igsuon nga giingon mismo si Jesus nga tudlo Mark chapter 11 verse 24 nga tuhuan kini nimo nga maimo gayud kini. Hebrehanon chapter 11 verse 1, tuhui ang dili nimo makita. Og ingon man mga igsuon, dili gid kita magduha-duha, kay kung magduha-duha kita, dili gid kini niya ihatag. Santiago chapter 1 verse 6 paingon sa 7, dili na lang nato ipadahom nga madawat niya kini. All glory to God. So thank you, Jesus. So salamat mga igsuon sa iyong pagtuo kay kining atong mga pag-ampo alang sa tanan nga nituo diha kang Hesukristo nga atong Ginoo. All glory to God. So mga igsuon, ang kalinaw mag-ubahan kaninyong tanan kanatong tanan in Jesus name.